Mayong hapon mga igsuon, salamat sa Ginoo ana napunta sa pagpaminaw sa pulong sa Dios ug ato lang gihapong hinumduman ang milabay nga Pasko. Nahuman ang Pasko, nya nahuman na pod ang alegre sa karaghanang mga tao. Unsa magyud ang Pasko? Unsa may kalabutan ini sa atong kinabuhi? Igo lang ba ni sa paglipay-lipay, paghatag ng regalo o pagtigom-tigom, party-party? Maigsoon, ang atong tumong karong hapuna mao ang pagpasabot og unsa maning Pasko sa kinabuhi sa tao. Unsa maning Pasko sa kinabuhi sa tao, atong hinumduman, atong sabton mga igsoon, nga ang tanang tao nakasala kay tungod nakadawat o nakapagmana ng kasalanan gikan sa usa ka tawo nga way lain si Adan. Busa ang tao mohimo og sala. Ug ang tao makasasala og ang bayad sa kasalanan sa sala mao ang kamatayon. Walay bisan usa ka tawo nga maluwas pinaagi sa iyang kaugalingong kusog kay tungod ang tanan nakabsan sa himay sa Dios. Karon kay nakabsan ang tao sa himay sa Dios, wa ko'y makahimo nga may maluwas niya ang iyang kaugalingon. Ang iyang paglaom na lamang, ang paglaom sa tao mao ang Dios nga mohatag og kaluwasan. Busa iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga si Kristo. Kadtong musalig kani, mudawat kaniya mahimong anak sa Dios. Kay tungod mao kaniyang katuyuan nganong dunay Pasko, kay tungod sa gugma sa amahan sa kalibutan iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron kinsa kadtong musalig kaniya dili malaglag apan makadawat og kinabuyong dayon. So may hinungdan nga atong pagsusihon ang tinuod nga kahulugan sa pagpakatao ni Jesucristo nga gitawag sa tradisyon nga Pasko. Pasko. Apan ang kasaypan, ang kasaypanan sa pagtulunan sa tradisyon, wala isugilon o wala gyud isulti ang tinuod nga katuyuan sa Pasko. Inay gitipas hinuon ngadto sa tawhunong pagtulunan nga kinahanglan nako nung magkalipay sa maong higayon, dunay paglaom, dunay kapayapaan, peace. Pulos lamang unod nun nga pagtulunan nga kung buhaton mo miingon sila nga ikaw gyud panalanghinan sa Ginoo. Apan wala matandog ang kinatabuk ang problema sa tao nga maoy hinungdan nganong ang Dios nagpakatao nining kalibutan. Busa atong susihon ang pulong sa Dios aron masabtan nato ang tinuod kahulugan niining Pasko para asa man ning Pasko. So mao na ang ato karong uluhan sa atong pagtulunan para asa ba ang Pasko, mga igsuon. Kada tuig sige lamang ta og celebrate ana. Mao ni tradisyon tinuig, mga igsuon. So atong basahon ang usa ka bahagi sa pulong sa Dios sa Mateo 1 bersikulo 18 ngadto sa 21. Paminawi, mga igsuon, ang pulong sa Dios. Nagaingon, og ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Og si Jose nga iyang bana sanglit tao man siyang matarong og dili buot magpakaulaw kaniya, nakaunahuna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa nagpalandog siya sa pagbuhat niini, tan-awa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinaagi sa damgo og miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya imong paganganlan Jesus. Kay siya mao man ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Niining bersikulo nga atong gibasa
naa ang tubag unsa maning Pasko sa atong kinabuhi. Magampo ta mga igsuon. Dalay ko namong Amahan, salamat sa imong pulong nga may makahatag kanamog kamatuoran ug ang kamatuoran may makahatag namong kagawasan sa mga kasaypanan nga among gituuhan sukad sa among pagkatao nining kalibutan. Hinaot pa nga ikaw gyud ang magtultol kanamo pinaagi sa gahom sa imong balang espiritu nga imo ming tagaan og kahayag sa pagsabot sa imong pulong nga espirituhanon. Kay kining imong pulong masabtan lamang sa liho o espirituhanong pamaagi. Kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Niining atong gibasa bersikulo 18 ngadto 21, muhulagway ni sa kahimtang sa tao og ang iyang panginahanglan, ang iyang needs. Ang tao anaa sa problema, kawalay paglaom og panginahanglan og kaluwasan. Primero, kini mga bersikulo nga atong gibasa maigsoon, sama ni ining kahimtang karon ang tao anaa sa problema. Maunay hinungdan nga ang Dios si Jesucristo nagpakatao kay tungod ang tao naagyod sa dakong problema og kining problema walay kalustan ang mga tao paingon didto sa dako kayong kalayo sa impyerno. Maunay hinungdan nganong nagpakatao ang Dios aron luwason kita kay tungod ang tao naagyod sa problema. Sama nining kahimtang ni Maria og ni Jose, mao kini panghitabo atong basahon bersikulo 18. Og ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose, sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Now, mao kini ang kaagi sa pag-anak kang Jose. Nga kani si Maria, kuha na sila kining naka-engage na siya kang Jose. No? Naka-engage na siya. Doon na nay saad kang Jose. Apan, wala pa sila makasal. Apan sa kaniadto, ang tradisyon, nga kung naagaling nga doon na nay panaad, daw mura sila magtiayon na apan wala pa sila mag-ipon hangtod nga sila kaslon, engage sila. Karon sa diha nga sila engage maigsuon, nanamkon si Maria. Kaysa tinuod kining engage kini nga saad maigsuon sa ka tuig, mo kini pagsuway kanila kung asa kutob ang ilang pagkamatinud-anon sa usag-usa. Apan nakaplagan ni Jose na kining si Maria nanamkon, nagnabdos. Mo ni problema. Sama pud nato kalanlayan ng atong problema nining kalibutan. Dili nato masulbad labi na sa kinadak-an natong problema mao ang sala. Kay ang suhol sa sala maugyod ang kalaglagan ngadto sa impyerno, kamatayon sa atong kalag. Kini si Maria hingkaplagan nga nagsamkon apan kini misulti nga kini pinaagi sa espiritu og si Jose nagtuo batang mutuo si Jose kang Maria nga ingon nga ayo ka bala ka Jose kay kining akong panamkon lihok ni sa Dios. Now si Jose, siyempre, di siya makatuo kay nagluib na ini si Maria sa iya. Dako kay ning problema. Mausab ng atong kahimtang nining kinabuhi, nining kalibutan, daghantag mga problema nga maatong maatubang. Puno tas mga problema, gubot kaayo ang atong pangunahuna. Ulipon ta sa sala. Sala mao'y hinungdan sa atong mga kalibugan ni ining kinabuhi. Walay makapapas ni ining salaa. Pagtuo sa tao, magbinuutan ka lang, musunod ka og relihiyon, aron ikaw mamaayong tao. Apan dili makawagtang sa problema sa sala. Why paglaom ang tao? Mo na maingon sa Hebreo 9:27, og miingon nga ang tao ginabut-an nga mamatay sa makausa
o tapos niya na mao ang hukom. Tungod sa problema, tungod sa kagubot, tungod sa kasamok sa atong kinabuhi, pinaagi sa sala, kita mga matay gyud naa na gyud gikining gimbutan na kining atong kamatayon unya pagkahumanan na ngadto ta sa hukom. Kinahanglan nato ang manluluwas mao ni ang katuyuan nganong ang Dios nagpakatao aron luwason ang tao. Ikaduha maigsuon, makita nato nining bersikulo nga dunay dakong problema si Jose. Sama ra pud nato daghan tag problema nining kalibutan. Ikaduha, sama nining bersikulo ang tao anaa sa kaway paglaom. So unsa may kahimtang ni Jose karon? Sama nato nining atong kinabuhi kung ato lang masayran nga tungod sa atong napanunod nga sala gikan kang Adan, naagyo ta sa sala, ulipon ta sa sala. So wag gyud tay solusyon sa atong sala, gawas na lamang ang Dios. Sa maganihan nagpabaksin mi sa booster dihay usa ka tawo nga nag-share siya nga ingon siya diabetes siya pila ka 5 ka tuig niya ako misulti po ko nga akong asawa may sulti nga kining akong bana 27 na katuig ka kining diabetes nga nagnaan ko sa kining insulin. Mingon putong tao nga ang mao ni kinabuhi Diyos tao. Apan ug mamatay ta diretso bitas langit. Now, wala niya hisabti nga kita ulipon sa sala o kining sala mao ni hinungdan nganong mamatay ta. Sumala sa Roma 5:12, tungod sa sala miabot ang kamatayon sa tanang tao. Katungod ang mga tao nakasalaman. Unya ang suhol sa sala mao ang kamatayon. Wa gyoy makaluwas nato gawas kung ang Dios muhatag nato og manluluwas nga mauna si Jesucristo. So kung ang tao dili abtan sa Ginoo og kaluwasan naagyod sa way paglaom. Tan-awa ang bersikulo 19 ngadto 20 sa atong teksto. Og si Jose nga iyang bana sang litaw man siyang matarong og dili buot magpakaulaw kaniya kang Maria, nakaunaw na sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat ni ini, tan-awa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya, pinaagi sa damgo og miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Now, kung wala makahibalo ni si Jose, nga kini di ay nga gisamkon ni Maria, lihok sa Espiritu Santo, unsa may nasa huna ni Jose, sama sa iyang gisulti sa versikulo 9, matarong siya, buutan siya, kay tungod gihigugma niya si Maria, dili niya buot nga pakaulawan si Maria. Busa nagunahuna lamang siya nga makipagbulag siya kaniya sa hilom. Now, ato ning tan-awon og maayo. Si Jose nga bana ni Maria, usa ka tawong matarong. But pasabot, buutan siya nga laki. Walay kasaway kaniya niining panahon na sa ilang panahon. Kasagaran, pagtuo nato, dili siya makakaplag og problema kay buutan siya. Apan, bisan pa sa iyang pagkamatarong, bisan pa sa iyang pagkabuutan, og nagabuhat siya og matarong, makasasala lang gyapon siya. Busa dunay problema. Ecclesiastes 7:20 nagaingon, maigsuon, sa pagkatinuod, walay tao nga matarong sa ibabaw sa yuta, nga nagabuhat og maayo, og wala magpakasala, bisan pa ang matarong nga tao nining kalibutan naagyod sa sala. Busa dunay problema, dunay kawalay paglaom, kabug-at gud ning problema ni Jose. Apan karon kay nakaibaw man ta nga kini kamubuton sa Ginoo, apan kun ikaw nahimutang dito kang Jose, wa ka kay balo. Dako kayo, walay paglaom, tanawa, giluiban ka sa imong hinigugma. Na kining babayahan na si Maria, batanon pa kaayo. Batanon pa kayo. Apan kay matarong man ni si Jose,
Dili niya buot pakaulawan si Maria. Kay tungod sa balaod sa daang tugon, ang duha ka magtrato o nagsayod na sa nga sila kaslunon, papandi pa sila mag-ipon apan mag-asawa na sila. Kung dunay magluib kanila sa bisan usa kanila, kanang nagluib pagadad-on ngadto sa plaza sa syudad o batuon sa tanang mga tao hangtod nga mamatay. Buot pa sabot, dakong kaulaw sa pamilya, dakong kaulaw sa kinabuhi sa babae, masakpan siya nagluib og siya pagabatuhon kay disgrasya gud na siya sa tanang tao. Apan tungod sa gugma ni Jose, winaot pa pod mga ulitaw diha, ang gugma ninyo dili kay pagbati lang kundi pagsabot, no? Dili pagbati kundi dunay kaalam pagsabot, dunay gali kasaypanan ng inyong trato. Ayaw gamita ang imong emosyon, pangutan-atan awa unsay angay nga solusyon. Sama ni Jose nga wa ginabuhata. O kini nahitabo pa kadakong problema ni Jose wan ang gyud paglaom. Apan iya lang kining gihilom aron iyang buwagan. Apan usan niya kinibuhata, sumala sa bersikulo 20, sa diha nga iya ng pagabuhaton, siya na malandong, tanaw sa bersikulo 20. Apan sa nagpalandong siya, sa pagbuhat ni ini, no? Iya siya nagunahuna. Mao ni kinahanglan nato, magunahuna ta, usa ta magdesisyon, talig masayop ta sa atong desisyon. Tanawa, usa ka manulunda sa Ginoo, mitungha kaniya, pinaagi sa damgo og miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Nan, kung wala mamalandong kini si Jose og siya may desisyon dayon nga wala siya makadawat og mensahe gikan sa Dios pinaagi sa anghel, sigurado disgrasya, no? Buwagan niya si Maria, niya mahibawan sa uban, batuon si Maria, mamatay si Maria. Apan, kay tungod na malandong siya, miabot ang mensahe sa Dios, pinaagi o anghel. Nga igsuon sa atong panahon karon, sa atong pagkawa o paglaom, mamalandong ta. Asa man, pinaagi sa pagpaminaw sa wali sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios mao'y kamatuuran. O ang kamatuuran may mohatag natong kagawasan. Sumala pa sa Juan 8:31-32, nagaingon sa Jesus, kung kamo pabilin sa akong pulong, nan kamo tinuod akong mga alagad. Og mahibaluan ninyong kamaturan, og ang kamaturan mo'y maghatag kaninyong kagawasan. So, importante yun nga mamalandong tatya sa pulong sa Diyos. Sama ng gibuhat ni Jose, miabot ang mensahero. Anghel, ang buot pasabot na anggelos, buot pasabot na mensahero. Ang mensahero karon mga magwawali. Kinanglan na ang ta magpaminaw ta sa pulong sa Diyos. Labi na kung doon tay dakong problema, naatas kasamo kalibog, naata diha sa kaway paglaom, kinanglan muduol ta sa pagpaminaw sa wali sa pulong sa Dios. Kay kini mo'y makahatag ka nato og kahayag sa atong pangunahuna aron kita makadesisyon og eksakto sumala sa kabubuton sa Dios. So niining kinabuhi ang mga igsuon, bisan pa ang pinakamaayong tao og matarong nga tao nga nagabuhat og matarong makasasala lang gihapon. So busa tanang tao do nagay problema. Tungod ni ana makadawat lang tagihapon diha sa sala, tunglo sa sala. Mao ni ang problema, mao ni ang kasakit, maong balatian, maong kawalay paglaom, kay ang pinakagamot sa tanang problema mao ang atong sala. Kinanglan natong mamalandong maminaw ta sa wali sa pulong sa Dios, mao kini ang kabubuton sa Dios. Kay tungod sa paatong pagpaminaw sa pulong sa Dios, muabot yun ang pagtuo. Ang pagtuo, muabot pinaagi diya sa pagwali sa pulong ni Kristo. So ang imong pagkaway, paglaom,
ang tubag niya na mamalandong ta sa pulong sa Dios kay tagaan ta og direksyon, tagaan ta og giya, naagyod mo abot ang mensahero. Subusa, kung ikaw naadas problema nya nawad ang kag paglaom sama ni Jose, apan namalandong siya, sama na po nato maigsuon, kinanglan nato og kaluwasan. Sama ni ining bersikulo ha, ang tao nangailanlag kaluwasan. Bersikulo 21 sa atong teksto. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlang si Jesus, kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Now, sa pagpamalandong ni Jose, miabot ang mensahero. Pinaagi sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, pinaagi sa mensahero, karon sa atong panahon, mao kini ang maayong balita sa kaluwasan. Mao kini ang Biblia, ang gospel, ang ebanghelyo. Kinanglan maminaw ta sa ebanghelyo, maayong balita. Kay diha sa maayong balita sa atong pagpaminaw sa wali, makasabot ta sama ni Jose. Nakasabot siya. Nga dili siya magpanuko sa pagdawat o pagpangasawa kay Maria, kay tungod igaanak niya ang usa ka bata, og si Jose mismo ang muhatag og ngalan, og ang ngalan nga iyang ingalan kang sa bata Jesus, ang buot pasabot manluluwas. Unya, luwason niya ang iyang katawhan. Dunay katawhan ang Dios. Wala mag-ingon luwason niya ang tanang tao, kundi luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Maoy kinahanglan sa tao ang maminaw sa pulong sa Dios nga giwali, kaysa pagpaminaw mo abot ang pagtuo. Roma 10:17. Og pinaagi sa atong pagtuo nga nadawat sa kamatuoran nga atong nasabtan diya sa pagwali, nagyod mo gitib gyud, mabuhi gyud ang atong pagsalig kay tungod nakasabutas kamatuoran. Og kanang kamatuoran mo nay kita atong gituohan, mo nay pagtuo. Busa kung duna kay pagtuo, unsa may ikasugid nimo sa imong baba, moingon yung nga tinuod yun si Jesus, mo'y makaluwas sa akong problema. Sumala sa Roma 10:9 nag-iingon may igsuon, kay kung pinaagi sa imong baba, magasugid ikaw nga si Jesus mao ang Ginoo, og magatuo sa sulod sa imong kasing-kasing nga siya gibanhaw sa Dios gikan sa patay, nan maluwas ka. Nganong matuo ka man gikan sa imong sulod, kay tungod nakapaminaw ka sa wali kung kinsa si Kristo ug unsa iyang gibuhat aron maluwas ang mga makasasala sama nako, sama nimo. So sumala tungod ni anang pagtugikan sa imong kasing-kasing, mugawas sa imong baba og imong isugilon nga si Kristo, si Jesus mao ang Dios nga manluluwas og ikaw maluwas. Versikulo 10, kay ang tao magatuo diha sa iyang kasing-kasing aron mamatarong siya og siya magasugid pinaagi siyang baba aron maluwas siya. Daghay musugid sa iyang baba nga si Jesus gianak karong Pasko, apan wa sila'y pagtuo. Nga naman, wa man sila maminaw og wali sa pulong. Ang ilang gipaminawan ang tradisyon man kada tuig nga magsaulog niya ng pagkatao ni Jesus, mao ra nakutob. Apan ang pagtuo nga makaluwas ana gyud magikan pinaagi sa pagpaminaw sa pagwali sa pulong ni Kristo. Og diha sa imong pagpaminaw, masabtan nimong kamatuoran. Makatuo ka, busa, gikan sa imong kasing-kasing, mugawas ang imong pagsalig sa imong baba, musugid ka nga kini si Kristo, maugyod ang imong manluluwas o ikaw maluwas. Busa, ang kaluwasan nato, grasya, dili ni atong lihok. Lihok ni Hesus Kristo nga nagpakatao og siya nabuhi hangtod na siya namatay sa krus og siya gilubong og nabanhaw, iyan ang trabaho nga pagluwas. Apang katungod nakabatita sa wali, makunsad ang atong pagtuog, kanang pagtuwa mo ni mo dawat
sa gibuhat ni Kristo imong dawaton ang grasya sa kaluwasan. Sumala sa Efeso 2:8 nagaingon, kay tungod sa grasya kamo nangaluwas. Grasya mo'y nakaluwas nato giun sa man pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa pagdawat sa pagtuo. O kining pagtuo o kining kaluwasan dili sa inyong kaugalingong kahimuan. Kini hatag sa Dios. Ang kaluwasan hatag, ang pagtuo hatag. Hatag sa Dios dili tungod sa mga binuhatan aron walay bisan kinsa nga magapasigar mo. Versikulo 9. Busa ang kaluwasan iya sa Dios apan sa pagwali makadawat tag pagtuo mo'y igo mo dawat sa kaluwasan nga grasya nga gihatag kanato. Og niini gisulti sa anghel ngadto kang Jose kung kinsa ang maluluwas. Ayaw pagpano ko Jose, pangasawa ka na si Maria kay siya igaanak niya usa ka bata og imong paganganlang Jesus kay tungod siya maoy muluwas sa iyang katawhan sa ilang mga sala. Maigsuon. Maunay Pasko. Dili kay mag-celebrate lang ta kada tuig. Kada tuig gali sama sa imong birthday, tradisyon man ang birthday. Kada tuig sige magpakaong ka, magpista ka, mag-ihaw kag kabaw, tulo ka buok, mag-ihaw kag baboy na po ka buok. Pag sa ulog na sa imong birthday, tradisyon na. Karon ang katawhan ni Kristo gihimo na tong tradisyon. Wala na to mapunting ang katuyuan sa Pasko nga ang Pasko mo'y nagpasabot nga ang Dios nagpakatao aron kita tubson, kita tumuson og luwason sa atong sala kay kining sala nga atong napanunod kang adan mo ni magdala ka nato sa impyerno. Karon sa imong pagpaminaw sa pagwali masabtan nimo tinuod kayo di ay nga si Jesus nagpakatao aron luwason ang makasasala sama nako. Busa ikaw musalig kaniya nga siya lamang ang imong manluluwas. Mao na mga igsuon. Para asa man ang Pasko? Para kanato nga masabtan nato nga miabot na si Jesus o iyan ang gibuhat ang katubsanan sa sala ang ato karong buhaton usalig ta kaniya. Saligan nato ang iyang pagka-Dios o ang iyang gihuman nga katubsanan sa krus sa Kalbaryo. Siya ang manluluwas sa iyang katawhan. Karon ngano masabtan man nimong ikaw kauban sa katawhan kay tungod agapaminaw ka ug musalig ka kay ang iyang katawhan kadtong mga tao nga iyang tawgon nga musalig kaniya. Siya mooy magaluwas sa ilang mga sala. Dili sa kapobre, dili sa balatian luwason ni Kristo kay ang tao gyud mamatay, matigulang, masakit, makanser, madiabetes kay mao kini ang suhol sa nadawat natong sala. Gikan kang adan, di na pinamatangtang. Naagyod ang kamatay mo, abot yun. Hebreo 9:27, nga kining kamatayon, it is appointed, no? Appointment ni. Nga mamatay gyud ang tao sa makausa, niya pagkahumanan na mao ang paghukom. Karon, og wa nimo madawat ang tinuod mensahe sa Pasko, apil kas hukom. Nga igsuon. Karon, ang Pasko sumala sa tradisyon, makahatag nimog paglaom, makahatag nimog panalangin, makahatag ninyong kalipay na ang reconciliation, mag-unsa man na, muralag politika ta. Maupunay hagit sa mga tao, mga mga kandidato, let us unite, magkaiusat ta, aron kita malipay, maayo ta, mga dato tani. Unya pagkahuman sa botasyon, wala lang gyapon. Naalang gyapon ka pobre. Apan sa Dios ang iyang pagpanawag kanato nga magkipaghiusa kaniya dawaton si Kristo nga atong manluluwas na gyud ang kinabuhing dayon. Bisan pag maglisod ta ning kinabuhia, mamatay ta apan naa na tay kinabuhing dayon kauban sa Dios ngadto sa iyang ginharian. So, angay natong masayran ni. Nagikan mismo
sa ba ni Jesucristo, wala gyud siya mahimuot sa tradisyon o kalagdaan, kabilin-bilin nga kalagdaan, mo ni pagtulunan sa mga tao. Basahon nato Mateo 15 bersikulo 6 ngadto sa 9. Nagaingon si Jesucristo, busa tungod lang sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan, tradisyon na, pagtulunan ng tao. Inyong inyong gipakawalay pulos ang pulong sa Dios. Now, ang pulong sa Dios kung iwali kini, unya maminaw ka, muabot gyud ang pagtuo. Kay ablihan man sa Ginoo ang imong kasing-kasing, muabot ang pagtuo. Kay nga naman, nakasabot ka man. Karon nasabtan nimo, makaila ka, makatuo ka. Apan kung wala ka makapaminaw, wala ka makaila, wala ka makasabot, wa kay tuuhan. So busa ang pagtuo pinaagi sa pagpaminaw sa kamatuoran. Busa nagaingon sa Mateo 15 bersikulo 6, busa tungod lang sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdan, inyong gipakawalay pulos ang pulong sa Dios. Tanawa, ang mga tao karon na nagsaulog sa Pasko kay tungod kabilin-bilin nga kalagdaan sa mga tao sa manuna. Di ba? Ako 72 anyos na ko magsuon. Unya akong gi sa ulog ang Pasko sunod sa 37 ka tuig. 37 ka tuig tradisyon na. Apan giluwas ko sa Ginoo 1987 hantod karon 34 ka tuig, 35 ka tuig na nga akong gisilibrar ang Pasko pinaagi sa Kristohanong paagi, dili na sa tradisyon. So naanak ko'y eksaktong pagtulunan sa Pasko. Mao nang miingon si Kristo nga tungod sa kabilin-bilin nga kalagdaan, mao inyong gituuhan, gibaliwala lang ninyo ang pulong sa Dios. Walay maluwas ni ana. Versikulo 7, kamong mga maot, tawag ni Jesucristo kanang mga tao nagsubay sa kabilin-bilin nga kalagdaan o tradisyon, mga maot. Miingon si Kristo, maayog yun ang pagkahimo ni Isaias sa propesya may tungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Unsa may propesya ni Isaias? Versikulo 8, kining mga tawhana nagapasidungog kanako pinaagi sa ilang mga ngabil, apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Tanaw ha? Sige tag sa ulog og Pasko, kalipay lang, puros ala, praise the Lord. No, kanta ta og mga kantaon, puros apan layo kasing-kasing. Ganun mo, may pagtuo. Kaya ang pagtuo diya abot man sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga giwali. So busa nag-ingon si Kristo sa bersikulo 9, Mateo 15:9, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Natanawa, dunay mga simbang gabi, pila ka gabi na, sige, kawang lang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang gipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Manang ang Ginoo dili gyud malipay sa tradisyon, sa mga naandan sama sa atong birthday, no? Well, wa may problemang birthday ta, pero kung ang atong pagsaulog sa Pasko sama lang sa atong birthday, wala gyud tay hinungdan, maot kay sige lang tagsampit o Ginoo si Jesus katatag mga jingle bells, apan halayo ang atong kasing-kasing, maot ang tawag ni Kristo niya. So timan-an nato, para asa man ning Pasko, para sa atong kaluwasan. Para sa atong kaluwasan. So unsa may kinadak-ang problema sa tao? Nganumang ang Dios nagpakatawo man og nabuhi nga tao, gisakit nga tao, namatay nga tao, nabanhaw nga Dios. Nganuman, unsa may kinadak-ang problema sa tao? Balatian, pandemic, COVID-19, way sapi, pobre, dili na. Wala mo nga ni si Kristo aron pagaluwason ang tao sa ilang kawaladon. Kundi miani siya aron luwasan ang tao sa kinadak-ang problema. Unsang problema? Ang sala. Kay tungod ang sala maunay gamot sa tanang problema sa kinabuhi sa tao o maupunay katapusan nga ibalhog ka didto sa impyerno. Mao na nga ang Dios nagpakatao aron ikaw isalba niya anang siguradong kamatayon sa impyerno. Sala maoy hinungdan
sa tanan natong problema. Og sala usab mao po hinungdan nga si ang Dios nagpakatao, mao si Kristo nabuhi sama sa tao aron luwason ang mga tao. Nganuman kay nagiingon ang John 3:16, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Musalig dili kay musulti lang sa imong nga bil. Daghang tao musulti bahin ka Kristo, Lord, Lord, apan dili sila tinuod nga Kristohano. Nganuman walay pagtuo. Nganuman nga wa may pagtuo, nga hintuo mo sila kay Jesus, walay pagtuo nga gikan sa ilang pagpaminaw, pagpatalinhog sa pulong sa Dios nga giwali sa usa ka mensahero. So kung sa maigsuon, tanang mga tao nga naan na sa ilang nga bil apan wa mo salig kang Kristo nga ilang manluluwas, kung sa may gisulti sa Juan 3:18. Juan 3:18. Nagaingon, ang musalig kaniya dili pagahukman sa silot. Tanawa, misalig kang Hesus kay tungod nakapaminaw siya sa kamaturan, nakapaminaw siya sa ebanghelyo, nakasabot siya, nakaila sa kang Hesus, so musalig ka, di ba? Sama ra pud sa tao. Samtang wa ka pa kailan ng tawhana, wa ka pa makadungog kinsa siya, di nimo kasaligan. Sama po kang Kristo. Kadungog ka lang sa nga ang Kristo musalig ka na, wa ka pa kay bawas kamaturan. Kamaturan mo oy mahatag nato og pagsalig. Amen. Karon maingon niya ang musalig kaniya dili paghukman sa silot, tinuod na. Apan ang dili musalig nahinukman na. Bugat kay ng pagkasultiha. Bugat kayo kay tungod dili man akong sinultihan na pulong man na. Pulong sa Dios. Nagingon apan ang dili musalig nahinukman na sa silot. Busa ang tao nga mamatay diretso sa impierno, silot. Kay wala man siya motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios nga si Jesucristo. Mao na nga kuyaw maigsuon nga sige lang tag sampit o Ginoo apan wala ta kasabot, wala ta kaila pinaagi sa pagpaminaw sa wali sa Dios, sa pulong sa Dios, dili tinuod pagsalig ka na. Dili na tinuod ang pagsalig. Kanang pagsaligan dili na makaluwas kay tungod nag-apan na sa kabilin-bilin nga kalagdaan sa tao. Asa man sila mosalig? Sa tradisyon, siyempre. Apan kadto nagpaminaw sa wali, gisabot, gipaminawan, gisabtan, gituuhan, na unsa may lang gituuhan, ang pulong sa Dios. Unsa may pulong sa Dios, Espiritu kinabuhi, kining pulong mo'y muhatag natong kagawasan. So may igsuon, pangutaran nako nimo, nakasabot ka na kung say Pasko, para asa ba ang Pasko? Para kalipay lang kada tuig? Dili. Ang tinuod gyud, kung nadawat nimo si Kristo nga maong Pasko kada adlaw gyud, naagyud ka mag-celebrate kay tungod do na kay kaluwasan. So, ang Pasko para nimo sa kaluwasan. Amen. Ampo ta maigsoon. Dalaygon Amahan, salamat sa imong pulong. Mo'y makahatag na mong kalamdag sa kalibog ng among hunahuna na tungod pagkagang mga relihiyon. Apan magkinuntrahay, nga naman. Kay tungod, wa nila paminawi ang usara kay interpretasyon sa Biblia. Sama nining among gibasa karon na bersikulo na si Kristo mooy nag-inusaran manluluwas og ang kaluwasan grasya madawat namo pinaagi sa pagtuo og ang pagtuo moabot kanamo pinaagi sa pagpaminaw sa wali sa pulong sa Dios. Salamat Lord, mao kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo.